Morning. Mao ni akong bagong pusa nga kuan mga ka-chindals. Ako ang pato. So, duha sila galon pero duha ra ilaang napusa nga itlog. Daghan man ang tang hilumluman pero duha ra gyud ang nabuhi. So kani sila dagko na 4 ni sila kabuok. Anak niya. 4 na sila kabuok. So namahuway ang ako ang mga pato kay humanaman sila og kaon. Abtik kay ni sila basta manawag gani ko. Abtik kay ni sila manguan. Manuol dayon. So ang gipakaon nila is kanang tahop og feeds ako ang gimix. So kani 12 ni sila kabuok pero pulo na lang ni sila ang nasubra kay gikaon sa ako ang baboy. Kung ano ko ni sila manglaag dito sa akong tangkal sa baboy. So masakpan at tukbon din sa akong baboy. Kanon dayon niya. So akong gibutangan nitong screen para dili sila kasulod. Kay mahurot yun sila kaon sa baboy kay inig pakaon sa baboy manuon man sad sila. So nakigalomlom dito duha ka buok. Dugay kaayo mapusa. Kani mga daot ilang itlog once nga mainitan ang itlog madaot jud.